Ayan guys, good morning guys. So, ato na punta sa eskwelahan karon kay maninda na punta og snack. Okay. Sunibi naman, so mag-ready na ta kamato na tao na akong tinda guys oh. So, kita na niyo akong tinda. Empanada na siya. Ang palaman ani siya guys. Pansit og biplop. So, mato na ko kay murag kaulan kinaulan ganina. Karon pininit og dag-o man sad. So, ato na ko guys kay basik to na ako mga kauban pa guys manto na ko guys ready na ko mato eskwelahan kay udto naman init na kayo guys ay pamday sila guys ako ang una dek nahinay kay wa ang init kayo paso mes oh abre naman ang gate guys so naramang ko pa sila guys oh ako pang una ako ang unang first okay well, so ako pa mang isa rin guys okay pwede ako makauban kay bawo mag ready pa siguro to diba kumbuk na kayo guys ako pa usa guys suro nasukal ko daan kay parang unya diretso na hatag ba nanapod mi diri sa among area or sa Masabeochi nga nag tinda na sad mi nasay pinaypay nasay ice juice mo nga nari kay turon nasay turon guys nasay pinaypay nagsingkuran ni siya singkuran ni napay wala pan asukaran guys kasi wala yan turon guys kay na kuanak na repack na siya gikan ni sayang company repack na wala ni kuan na ay factory defect wala kasi na ni factory defect ha kaya putos naman siya daan guys so kaya nasa di popcorn yeah nasay pancake yan pancake guys nagsingkor na sa tapos juice din ako guys is buwan na empanada empanada sa tagsingko pa so pagmutos sa midaan guys kay murag udto naman guys so mamutos midaan
Hello, nami bisita guys. O si ma'am. Iya daw ni kuprahon ang paninda guys. Diba? Iya daw ni kuprahon. Nami mani guys. O. Mani. Da si Minda guwapa. Ini ko gibalik tayo ini ko Minda Burot. Ngita gay mong Minda, di Mikaela. Pag Minda Burot, kailami. Narao. Diba? So guys, kay hapit mang resist guys. So mag-ready nami guys. Mga paninda, diba? Sa inyo halang, empanada. Duha 5, duha 20, char. Na sa inyo ha. Empanada. Pansit o bitlo. Lara, paldo isa. Duha day. Duha kapansit. Inyo ha. Isa ma'am, dali na sa inyo ha. Pansit o bitlo, pali na. Buy one take one, duha G's. Buy one take one, G's duha. Libre asukar. Duha mo ha. Oh, buy one take one, duha G's. Asukar, ug silupin, bakapin. Napotay mani. Buy one take one, duha G's. Sa imuha lang. Sa imuha lang, lang. Sa man lang. Ngay mani. Na empanada, buy one take one. Oh, duha ka buhok G's, buy one take one. Ano ha? Ina, wala pili-pili. Alin na, empanada. Pansit o bitlop. Lami kayo guys. Okay. Salamat. Oh, desiga pagmata ma'am. Ali ma'am. Presko pa kayo. Isda, matambaka, tabudlos, bulinaw. Presko pa kayo. Presko pa si suyab. Char. Kalingkit. Lina, tagsingkura, baywat tikwan. Wala nang gawas. Ali Lina, pili-pili na. Siga pa kayong mata. Isa mo na, galunggong, tibatambaka, doon kabuok. Sige man niyo, sige. O, bangos, libre limpyo. Libre hasa, limpyo. Alina. Simo na, tagsingko. Ay, baywat tikwan, duha G's, dali. Simo ha. Duha G's. Isa. Dua G's, alina. Baywat tikwan, dua G's. Isa mo ha. Oh, duha G's. Duha baywat tikwan. Duha? Isa. Sara. Baywat tikwan, duha G's. Oh. Oh, baywat tikwan, duha 5. Duha G's, duha. Oh, baywat tikwan, duha G's. Oh. Popcorn. Pansit o bitlo. Oh, baywat tikwan, duha G's. Sige nga. Pero ilain lang yan naman. Isa ka pang isa. Isa lang. 15. Ayaw ko pa mo. Kanina ko sa yan. 15 dari yun. 15. Nara. Oh, baywat tikwan. Oh, baywat tikwan. Sila ni duha. Oh, baywat tikwan, duha G's. Baywat tikwan. Oh, duha G's. Baywat tikwan. Simuha. Dali. Pansit o bitlop. Simuha. Dali, baywat tikwan. G's, duha. Dali, simuha na. Duha? Oh, duha? Yes, Tara. Simuha na na. Oh, pila ka buhok? Isa. Oh, baywat tikwan. Dali na. Simuha na lang. Isa si Jing. Nakabuhok, Jing? Nakabuhok. Duha? Makali kay. Makabusog ni. Makabusog. Duha? Tulo? Oh, baywat tikwan. Jing. Ina.
Alin sa mo lang. Dali lang. Panada, pila ka book lang. Presko pa kayo. Tag 5, duha 5. Char. Sa imo lang. Sada pa na lang ha. Mo lang. Oh, duha. Okay, wait lang ha. Hindi mapin si Lupin. Oh, imo lang oh. Imo ha, dali. Buy one take one duha jeez. Dali na, palit na. Oh, dali na, buy one take one duha ka book jeez. Mo lang, dali lang siya mo lang. Dali na, 5 isa, duha ka book, buy one take one jeez. Naimani ali lang, sa inyo lang, dali na. O, presko pa kayo, siga pang mata, dali na. Sa mo lang. Buy one take one, duha jeez. Sa mo dali na. Nakabuk lang, sa duha. O, sa man, o. O, duha, duha buy one take one jeez. Naituron. Buy one take one, duha. Yaw mo. Sa iba lang ka. Halin na, pinakabok mo. Sa? Nara lang, oh. Lamat lang. Chloe. Napay turon, popcorn. Like, kwan, saging. Wala, mura to, ma'am. Ano to? Ako 1 gram daw ako man. Oh, daghan gan po. Dili ko Take ko matag. Nguban, grade 4. Yung pagwaso ng grade 4. Dili kasi kung ano sila. Hindi na pagawason, papalito. Ato ang lay mo. Papaliton, maguna sila daag, snack. Ano ba? Kumahatag ko sa way halin. Araw-araw, kumahatag araw-araw. Ay ito pa tiyak. Dito. Wala, hurot ay mga ma'am. Sir, kada to. Okay. Hindi na kami So guys, daghan pa man among tinda guys. Din iyahapod kang kari kang paldo kayo siya. Oh, hurot na. Una lang na nabilin guys. Oh, yapong Diyos. Wa na, may gamay. Ba, paldo, mayamala daog, dahil daog. Dagay hali, napadyod o. Hindi, bukata. naminghoy man na. Mihoy, lagi ka, ma'am. Paldo, baya ka, ma'am. Ali, ansay mo halangga. Hati ko na. Lang, B. Oh, Dara, daog. Panadala. Juice, B. Dili, tag 5 ra ni. Dali na. Isa pa, B. Ila ka buo? Daggan naman ka. Nara, oh. Turon yan. Singkaro dito. O, dali na. Wala, papo. Ay, mo na rin yung sukli niyo naman ka. Dali. Dali, panada. Sa'yo mo ha. French fries? Lahi, ayun na bayaran. Be, Oh. dara 5, be. French fries, imo halangga. Jess, tayo mong kwarta. Oh, dara, oh. Ayun French na fries. Gusto ka French fries? Ang sa man, Diyos na lang. Panada, 5 ra ni. Oh. Lami ang gusto na litson. Pansit og biplo. Pigpanada ba kanino? Di na. Parang na kay Paris. Kaon man siya. Unsay mo Paris? Biscuit. Malaka mo. Dugay man ka, nang lahi noon ko. Kana naraman, sobra. Pero Diyos? Nabi, papo, Abi. Ila ka buok kani. Ila ka buok. Duha? Chris, palit nag-juice. Bala ka. Buwag na ta ha. Hello. Buwag mo? Hmm. Ala, hindi ko ngisi. Buwag Hello, na buwag ta. na di. Uy, uyog di ay mo. Uy. Bantay ka. Mangayo ka ha. Hello, olok. Sana all. Like Kas minda. Nagatod og snack. Nagatod og snack sa iya. Dali lang sa inyo lang. Panada lang. Alikin, apay juice Dali panada. O dali na. Sa mo ha. Ali. Kami okay. Buy one take one. Duha. Oh, Jeez. napay juice Di, di. 5 o. Lami ni palaman. Juice daog. Ikaw, Imuha Pi. Jo. Imuha lang. Sa mga anak. Tagadagukan. Hindi na kay magtiwas na ta. Pumuli na ni. Empanada. Unsa nga juice imo lang ka Nesty? Na mo kay juice. Mm. Sugo ko.
Li na Thank mo. you. Hayag pa sa kaugmaon. Nami bagong tindira guys. Oh, bagong sulod. Bagong hire. Hire ni. Maminda. Kay Minda ano pa? Mga suki. Halangan naman. Muli na tao eh. Mundo. Uy, usara mo kilo ko. Uy. Wow. Karong Lunes. Ang bisa na yung mong TV. Kritigom ko ma'am. Ang gatigom ka yan. 20 nga ka ng plata. Gatigom bitaw ka? Wow, huy. Ubay-ubay na yun ba ito? Nya, pauna po ni pepek mo saging. Wow, uy. Lahi yan. Tigumon. Nanak na yun, ani. Wala, nahurot ma'am. Hala, daog. Wala, nahurot. Yan, nandili man siya eh. Yan, nandili man siya ang muingon. Ano wa man siya gaingon dadto na ito Sino nga ha? paingon. Wala pancake. Panada na raman mo eh. Di na oh. Panada rahoy. Kanada raman. Inay, panada ragani. Dato. Isa anak. Ang ako ba? Wah? Yes, eh. Gusto ninyo ka ba? Ano nga imo ipangatay imo kwarta nga? Wa kwarta imo mami. Alam mo sa parang service. Bantay na kang daw ang tubang nga patawa. So guys, manguli nami guys kay murag udto na. Tara na ma'am. Aba si Kuya na siyang liyam. Kasi uyab niya. Ikaw hatag dito ma'am, kaya ako dito. Ikaw rin hatag, ikaw mo hatag. Hatag, uy. Huwag ko halin po. So guys, mauli nami guys. Nara, oh. Hali naman yung tinda guys. Manguli nami. Babay na. Babay na. Di ko alam mo sa parang service na. Kumawat na. Hali nami guys. Ako patigay imo. Hindi na ka tagon pa ko. Di na ma'am. Resol na nami kay napaw nahurot guys kay daghan man. So uli nami kay udto na pod. Uy ako aday na ma'am. Hi guys, mamuli na mi guys. Mamuli nami. Muli nami. Mamuli nami guys. So bye na. Na.